Mayang adlaw higala, dili ka pugna no na maka-share na punta diri sa pulong sa Dios. This is the great privilege na makasulti sa inganha sa inyo ha, maka-impart sa inyo ha. Pulong sa Ginoo no nga makahatag nato og encouragement sa atong kinabuhi. Kung ikaw karon na sa kabalaka, na sa kaluyahon, naluya ka sa imong kinabuhi, na-discourage ka, nawad-an na kag paglaom mamaning kamot, ayaw pagkaguol, igsuon, ngod kay dili ka na mo'y katuyuan sa Dios, alang niadtong nagugma niya. Salamat sa Ginoo nga kung ikaw do na kay pagigugma sa buhi nga Dios. Siya man jud ang unang nahigugma nato. Tungod ni ana, iyatang kitagaag dako kaayong bili. Sa iyaha lang pagpakaulaw ngadto atubangan sa tanan tibuok kalibutan no, sa katauhan sa pagpas-an niya sa dako ug bugat kaayo na cross. Nahubo gipakaulawan siya, giparade siya, gipasundaya gayud nga siya sadaan apan dili tinuod, bakak ang tanan. Gipas-an niya ang cross tungod sa atong mga kasalanan. Ingon anak ta kadakog bili sa atong amahan nga nasa langit. Mao na nga pasidunggi ang Dios bisag unsa pa nay midangat pa sa imong kinabuhi. Simbaha siya, ayaw pagkausab. Ang Dios dili mausab. Bisan kapila pa ka nausab diha, bisan kapila ka pa nagluya diha, bisan kapila pa ka moingon na dili na ko mo adto Lord, dili na ko mapilapil dito sa ilang pundok, dili na ko mo serve. Bisan kapila pa ka mo baliba diha, apan ang Dios anda mo dawat nimo. Sing kapila pa ka nawala, pero ang Dios nangita nimo, nagtawag, nagpaabot siya. Nung anak ka kanya kapinangga, giatiman kaniya matag adlaw. Ingon siya sa iyang pulong in 1 Peter 5:7, itugyan ta kaniya ang tanantang kabalaka. Kasi ang Dios nagatiman kanato. Hallelujah. Dili ta mabalaka sa ato ang kanuon kada adlaw. Kay siya ang mag-provide. Mataga adlaw adunay suliran. Ug naa kini kasulbaran. Ugma lahi na sad. Ang Dios sad ang maga-provide ana. No, He is all knowing. Siya nahibaw sa tanan natong mga gikinahanglan. So wala pa nimo gisugid ang tanan, ang Dios naa namati nimo. Mo na kapasidunggi ang Dios, pasalamati ng daan diya sa imong mga pag-ampo. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi igsoon. Bisan unsa pa ng mga matangas, mga pagsulay, ayaw paghunong sa pagampo, ayaw pagtalikod sa tungbuhi nga Dios. Kaya ang Dios never siya na ni-give up sa cross. Wala siya ni-give up, wala siya ni-reklamo ngadto sa iyang amahan na dili ko din ako kaya. Pero hindi kaya ang tanan. Nagpakatao siya, no? Flesh siya atong higayuna, pero wala niya gibati nga unod nun ang iyahang gisunod, kundili espirituhanon. Ang iyang gisunod, dili iyang kaugalingon, kundili ang amahan ato sa langit. Sama usab nato nga igsuon, dili nato isipon na ato ang kaugalingon lamang. Ato idinay itong kaugalingon. Ang amahan ang atong tumanon. Siya ang magbuot. Ilalumta sa kabubuton sa Diyos.